Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginawanaak kaninyo. Sa ito sa Ebanghelyo sa mala ni San Juan. Kung nasilag ninyo ang kalibutan, hinumdumi nga una ning nasilag nako. Dili unta maingon inikon iyamong sa kalibutan. Kinahigugma ang kalibutan sa iyaha. Pandili mo sa kalibutan. Kaya ako'y nagpili ninyo gikan sa kalibutan. Usang kalibutan nagdumot kaninyo. Hinumdumi ako ang gisulti. Ang ulipon di labaw sa galon. Kung gilutos, lutoson sab kamo. Ito ba nila ang ako ang ipanudlo nan karon tumanon ba nila ang inyo? Tungod sa ako ang ngalan, buhato nila kining tanan. Kaya wala sila makaila sa nagpadala nako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Diyo sa kamugulano nga lalaki nga nireklamo sa iyang inahan. Mihunong ko sa pagsimba tungkol kay sa duha ka rason. Di na ko ganahan sa mga tao. Ang mga tao sa di na sa ganahan. Kaya ko. Ang inahan mo tuto kaniya, umihupay kaniya, na nag-ingon, "Anak ko, balik sa simbahan. Tagang ko ikaw usab og duha ka rason kung ganong mabalik ka. Una, 60 anyos ka na. Ni ikapagyod ang kura paruko. Alaot nga parik. Siguradong nag-antos siya sa iyang parukyano. Sa Ebanghelyo karong adlaw sa Jesus ipahayag, kung gilutos sila ako, lutoson usab nila kamo. Sa diyang naghisgot siya sa paglutos, ang iyang gipasabot pa ang mga panglutos na mag-antuson sa iyang mga tinun-an gikan sa makabot sa mga Hudiyo o sa mga Romano, diha sila magpadayag sa iyang mga pagtulunan. Bisan pa ni Ana, kaw sa kontra, na dili Kristohano nga nasod, ang mga panglutos na gitumong sa Ginoo adunay lain-lain yung mga forma. Ang pagbagukon mahimo nga usa ka pag-antos gikan sa abusado nga kapikas. BBI tungod sa aktibo na itong pag-alagad sa simbahan. Mahimo tang katawaan ang gigayigaan gani tungod sa tuang pagtuman sa masugo sa Dios. Adunay mga kapunungan sa parokya, no? Mga religious community nga may undang na nilaylo na tungod kay sila dili mag-angayon kayong nagitagad o nasakitan sa pagsaway na dili maayo sa mga pulong. Sigurado, adun na sila maayong mga rason sa pagbuhat ni ini. Pero sa ang kalig-on sa pagtuon tagyod, dili makatandog kanila sa pagtuman sa misyon sa pag-alaga sa Dios diya sa simbahan. Muli Teresa of Calcutta, gimangutana sa usa ka periodista kung wala ba siya matintal sa pag-undang tungkol sa kalisod sa trabaho
nga iyahang gibuhat alas sa mga kabus pulis among dapur. Ug siya mitubag, gitawag ako dili aron magwalang puson, apan haron mamunungon, faithful. Importante alang sa madutara sa tawag siya Saint of the Gutter. Ang usa ka maayon Kristohanon, dili mangita sa iyahang kalampusan, kundi magmaunungon sa iyahang pagtuo, isa pa sa daghang na panghitabo nga lisod. Utanon ako ng imong kagalingon. Kung aduna ba'y pagsulay o panglutos, naghuna ka ba sa pagsurrender, give up, o pagbarog sa pagtuo? Nagtuo ka ba ang tinuong disipulo naglakip sa pagsunod ni Kristo na nag-ingon, kung sila naglutos ka nako, sila usab maglutos kaninyo. Maghampo kita. Langit ng Amahan, masalamat ko karong adlaw sa imong dakong kasa sa Yesu Kristo. Higugmaon mo ako pag-ayo sa imong padala ng imong bugtong anak. Pero mabuhi ug mamatay alang sa akong sala. Isaulog ako sa mahayaong pagkabanhaw. Nag-angkon sa kadaugan batok sa kamatayon ug sala. Hinaot nga mamatay ako adlaw sa akong sala. Magpaduol kanimo sa iyong dalan alang sa akong kinabuhi. Ako magpuyo sa hingpit nga kalipay ni Kristo. Pasiluang ako mga sala. Ginoo. Amen. Mama Mary, teach me to rely upon the Holy Spirit each day. Umalangin ang Diyos pagagahom sa tanan, Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life